Hello, kumusta ka mo? Yan sa mga ulagad si Kanginan Trifon Morales. And then may partner ka po na ko di si Juan Dited. Asap kita. Always say a prayer mga kaisunan. Okay, dear Heavenly Father, I come to you with gratitude and love. Guide all the people, protect the whole world, and bless the people. Help the people, spread kindness and possibility. Amen. Thank you kay Lord. Sa imong gihatag ka namong grasya o nagistanan, ikaw gud sa among kinunahan sa among kinabuhi. Salamat kay sa mga grasya gid ang imong gihatag ka namo Lord. Ug sa tibuok kalibutan kalinaw niini. Salamat Lord. Okay? Thank you. Ang atong suwat ang pagkaroon itong hatagan o pagdagan. Pinadakin is usak ka babae. Nagpatago sa nga. Doris. Kinikibutan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Doris. Kini akong problema bahin ni sa akong anak na ulitaw. Ug kun ngano nga nakaproblema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Wapa mo lang anak ni mong ulit away. Ay, wapa man, nga naman. Wapa gyapon gani haram sa lang uli. Ay, basta kay wapa ko nakitang anak ni mo, uy. Oh, hey. Ngano, di ay, may problema, Fredo? Ng bata. Masakpan ko gani yawan din sa magtarong eskwela. Bago yung liyo gani. So, ba da, Fredo, ay? Ay, pag hinanggaw diha. Wa ko makinanggaw. Basta makitaan ko ng wala dito sa eskwelahan. Naglaag-laag na mag-apel-apel anong bisyo. Eh, di lang yung dito sa magmahay. Ha? Di lang dito muli. Kay, na, ibtong ko na liog niya. So why, Fredo? Kay ako sa imo ibot ang liog ni mo. Ay, nagyakal kang. Sabay labot ano, ayaw mo na ilabot ako. Mao nga ayaw ko pa dungga nga imong inanaon ang atong anak kay tingali na. Kita gyoy mag-unay, Fredo. Timan-ing na. Asa man tabok noy? Oh, manuroy lang ko ta. Nga na pa mga klase. Ay, sus, tungong ka ng klase yung dato, ano eh. Nabuk noy, oy. Mapatsan di ko ano nga akong papa Ay, rin. lagi pasag, beda, di ka pasagdan o kinaunsa. Andam kong mga tubang ug mutubag. Sapa diha, oy. O, lagi eh. Ato na ba? Nada kay kwarta diha. Di ay 50 pesos. Nga pa igod ay na. Na may bawo ni mo diha. Ato lang tao din ikrambos taon sa kwinta. Do, oy. Unya, unsa may gusto nimo ha? Adto tas kasagingan. Hindi ko, oy. Ay, sus. Nasa kabugangan. Nasa mot, di ko. Unsa mo tayo, sige na. Ato lang tas kadaruhan. Okay ka da? Noy, oy. Unsam taon ka eh. Unsa man, pas lang taron. Ay, dada na lang ko sa inyo, pi. Ato na lang ko dito, puyo sa inyo. Ay, noon. Unsa? Unsa? Pagtarong ba? Gusto na biya ko nga mag-ipon na lang ta. Mira, unsa may atong kanon ani be? Kung mag-ipon ta, pumunta trabaho. Ariha sa man ta, nag-eskwela pa ta. Sama Oh, di, mag-negosyo ta. Ano unsa may atong negosyo? Noon sa man ka, uy. Pagkanaw na diha. Ta, unya na noy. Ito na ba, check-in. Naman tag 75 dias basak. Pun Ay, kwenta bada, ko. ay. Kuha nga ng imong kwarta. Pun ilang ko ni god. Naabit ako kay baon diha. Imo lang allowance mo gamiton na to. Niya, pangitaan ko ano sa kong Eh, papa. ano huruti mo gasto? Kaon, suroy. Ya, ngayo pa ng uban diha. Ah, ko kay ka, uy. Ngayo lang ko sa allowance niya. Sige na ba? Eh, sipa na kayo. Kabuton mo na kayo. Day, sige na lang, uy. Tana. Oh, Buknoy, dugaya ko nimong nauli, uy. Kapoy. Ngano ka man nga luya ka man, unsa ka? Kapoy kinay. Anong gikapoy man uroy ka? Kuha ni kinay, may try out. Mag-ugus basket kanina. Mada akong kaya akong height ba niya. Malibre ko pero na eskwelahan taon. Ay, maubanak? Oh. Wala pagkabuutan. Ni mo in town. Pastilat unta, no, maayo kay kinagunahuna pag yuday ka anak. Nanay. Oh. Di ba ako kung lisod ka na eh. Lisod ka itong pagkabutang. Mauna na ning kamot ko. Nga, malibre ko eskwelahan. Kasi ginay kay, relax ako ha. Ay, nay naman noon, Ay, anak, nanay, kaon. anak ko. Kaon sa, unya na pahuway, unya na pahuway, kung human mo kaon. Sige na, kaon sa. Okay na, nay, may problema. Busog pa ko na busog pa ko. Okay pa kayo. Sige na ya. Ato sa korto na ko. Oh, sige, nak. Salamat taon, ikinagtarong yun ang akong anak sa pag-eskwela. Kanigis Fredo, pagkawag yun, ayo aning tawhana. Katarong sa among anak na eskwela?
Suway lang yung pasakitan ni mga atong anak, Fredo. Kitag yun mo yung mag-unay. Ha? Kita mag yung katag ba kung unsaon ako pagkumot ang imong itlog? Peh! Recorded by X Thunder Gaming. Naulay ng anak mo, Doris? Ay naa naman. Kasi ang kwarto ay, nipahuway kay gikapoy in town. O ba nang gikapoy man? Kapoy kuyog sa barkada? Ay wa in town na mo barkada, uy! Sawa, siguro ka? Ikaw ba? Nganong initan mo ganyan ni mga atong anak? Unsa man nagduda ka nga din mo anak sa buknoy ha? Pagsulti ko no. Kay niingon di ay ko. Unya nganong initan man gyud ni mo bata? Oh, wa man initi. Was imong mata. Klaro na kay Fredo. Ikaw eh. Kung si Tidor gyud kay ka? Unsay ko titidor? Kay unsa may akong gikonsinti sa tong anak ha? Ngano man nagbinuang day na? Eh, klaro kay Doris. Kaduna yung sulti na ako. Huwag nilang ko muskuting kinsa. Maong gusto kong klarohon ko ni. Pagkausan na lang mo. Pagkagsulti ko, pagkausan. Dili ha. Nipahuway pa atong anak Fredo. Mahimo ba pasagdi na lang kuno ng bata? Bantay man bitaw. Basta ba pamatuda ako. Bantay lagi na bata. Fredo! Primero, nagduda ko nga doon na gyud naghulhog sa kubana para masuko siya sa among anak. Mao nga ako gyud gibantayan ang iyang mga lihok. Unya. Oh, buknoy, sayo lagi kag nauli. Nga oh, kinsa ba ni kauban nimo? May adlaw, Nay. Maing adlaw. Tempas ang ano nagnanay man kanako? Anak ta ka? Nay, mahimo na sad nimo siyang anak, nay. Ha? Pagtarong gid buknoy ngano god? Oh, nay, kay minyo na mi. Ha? Sa magbino. Uy, ginuo ko in town, uy. Dali, suod sa mo dali, kay isirato ng pultahan. Suod mo nga rin, dali. Unsa? Mao na, nay. Ginuo ko ni mo buknoy. Uy, murag matinood na gid agisultis imong amahan. Nay. Tabang sabot tatay, nay. Ginuo ko ni mo buknoy. Uy, nganong misungasong ka man taon ang sitwasyon na. Iuli na sa dito sa ila, ha? Iuli ka. Nay, di naman siya matlok mo siya. Bisig saan siya siyang bapa. Ano man? Nabdos na siya, nay. Nin... Ha? Nin? Unsa? Nay. Nay, naunsa ka na, eh. Nay. Marana raw ka. Ako Tagak pastiso. imong piso. May tabangin mo na sa akong pastiso. Ay, ito. Sa ilualan ko, nay. Sa ilo ako. Bida. Nabawa ko sa iyo ko. Mapasaylo ta kas imong gibuhat buknoy. Pero ambot lang kaha ang imong amahan. Nay. Nabalaka ko basig unsi buhaton sa imong amahan diha nimo. Sige lang, nay. Angkop ni sa... Dawato na ko sa isil tatay na ko. Basta. Dilan niya sa house winda. Minda day nga na babayhana ha? Oo, nay, minda. Bitaw eh. Pila na ta ka oras ka nagsulti karon pag ikaw musulti nga mo na nga na babayhana. Sinsya na ka, nay. Sinsya na ka. Sige na lang. Pading kamutan ako nga mapasabot ako sa tatay nimo. Didto lang sa mus kwarto nimo ha. Nga makigsulti sa ug unas imong amahan. Pasabton sa nako siya. Nagdaang akong anak o babay, ang nakaproblema kay pulos pag sila mga minor de edad, mga pag-abot sa kumbala nga si Fredo. Kanang Fredo, may problema ang atong anak. Maong ginay may tabo. Expected na ako. Nga naman, sumag ko na yung problema niya. Nakapamaplos o babae ang atong anak. Lisod na sa lugiro mayo yung mapanabdusan. Siyempre, babae, gira pa na... Usa! Usa! Atong anak, kapamabdos! Animal! Asa! Sulti ko ka asa siya! Kalma lang, uy, kalma lang. Naunsa man ka, uy. Di pa nagkalma, Doris. Di pa nagkalma. Kapatan noon pa ito anak. Kunya na kapamabdos ha! Ay, liwat bitaw na nimo. Hello! Suma! Suma! Pila may edad na ako nga imo kong ipamabdusan. Ay, bidas sabi mo eh. Mao nga sabton tas sabang atong anak kay laki man na. Liwat na nimo. Ha? Saan daw noon ka? Ako na may noon. Ako na may imong gibirahan na ni. Basta kay ayaw gyud pasakiti atong anak ha, ayaw gyud. Ang ako Kung ba? dili ka gusto, nakita mo oy mag-unay, timan igud ang akong gisulti. Nagsabak na ang babay. Ug dili maayo nga imo silang pasakitan o unsa pa na diha. Basig maunsa lang atong apo. Apo? Oh, atong apo Fredo. Nakadungog ka ha? Ato ng apo. Napakalma na ko ang akong bana sa dihang nadungog niya pag ingon nako nga among apo. Nakita na ko ang iyang kalagot murag bag napulihan o kalipay ba.
Pero mupakita gihapon sa siyang kasuko, pero di na kaayo ingon og suko gid kaayo. Unya, dire ringkod mo Minda Inday. Mao ni akong bana ha. Mao ni ang amahan ni Buknoy, si Fredo. Ngayong adlaw, Noy. Usay noy. Tay. Sorry, Hello, ha? sorry Ha? na tay. Sorry Oh. tay. Hello. Sorry tay. Wa pa kumutan na nimo ha. Tingali tutso ka ni haron. Buknoy, hilom na lang diha. Paminawa sa tatay nimo. Sorry tay. Bida. Wa jud ko mag-expect ani Buknoy. Mao'y akong gihuna-una permi sa umaabot nga mutungtong ko sa stage sa inyong eskwelahan. Mupasok ko uban nimo. Pero hinampak. Nga naman ha? Nga naman Tay. Recorded by X Thunder Gaming. Mikalma ra gyud nadugay si Fredo, human nga misulti ang mga bata nga nagahigugmaay gid sila, unya nadalang gid sila sa ilang gibati, hinungdan nga nagsabak ang babae. Unya, May kani kay nakasabot si tatay ni mo, Buknoy, no? Okay ram tay. Kay kuno pa. Awa na. Iihon kong tatay. Pasalamat ka nga naa si nanay ni mo. Oh, bitaw. Unya, masugod mga si nanay tatay ni mo, nga anilang una ko din sa inyo. Unya ikaw, mapadayon ka sa imang pag-eskwela. Hindi na ako eskwela, narbaho lang tingali ko. Saan man mo pagpanarbaho nga minor de edad pa men ka? Oo, sa no? Ngita lang kong diskarte yan kung saan. Kung saan ako magkakwarta ko, basta di kita magbuwag ha. Magbuwag yun. Karoon na noon nga doon na natin umaabot ka anak. Basta kay pakasli ko. Oo, lagi. Basta maabot ang saktong panuigo na to. ay salamat kay nakakontrol bagi kas imong kaugalingon ka ganina. Wala ko mahimo Dores. Nahitabo naman yun na. Pero, ano ko na. Sayang kayong akong pangandoy para niya. Ay ayon sa gud buhiin ang imong mga pangandoy gud. Kay bisag maminyo na sila pero mahimo man gihapon ipadayon na niya iyang pag-eskwela. Lahi na diyo Dores. Ay unya na lang gud ang tuong nahunaon gud. Ang atong atimanon karon ang ilang sitwasyon. At least nasulbad ng ilang gikahadlukan. Unsay na sulbad? Ha? Nagtuo ka? Nga wala sa problema nga atubangon? Ay, naibaw ko ana, uy, pero naa naman na. Kita nalay mugiya nila para sa atong apo. Dili na mo akong ipasabot, dili mo ipasabot ako problema nila. O unsa di ay? Wa pa na to matubang ang ginikanan sa babae. Ug siyempre, wa siya manangid. Ug ni asya karon din sa autopuyo. Posible nga ikiha patas ginikanan sa babae. Ikiha tag kidnapping. Ha? Sabi rin, taka mo lang kagtabi. Uy, kung sabi tayo kidnapping, o pa na ito na kidnapan ng bataan. Wa bitaw. Pero wala siya manangid. So posible karon panahon na, wa na rin mahimutang ang iyang mga ginikanan. Posible nga nagpakitabang na karon sila sa mga pulis aron sa pagpangita silang anak. Ug posible usab nga makiha nila ang atong anak. Kay sama ra nga gitaban sa atong anak ang ilang anak. Ha? So mao na dako na to problema nga atong atubangon karon, Doris. Ginoo ko. Mao ni among problema nga giatubang ron. Di ba kahan mi maapil ani no? Di ba kami madaot og apil ani kung si makumukiha ang ginikanan sa babay? Kay muduha na baya kaadlaw nga niya sa amo ng bayhana. Di naman mo ulis ila. Unsaon ni namo? Unsa ba among buhaton? Di kami mapriso ani? Unsa man og kamo ang pasultihon, Doris? Ang sendo na to karong adlaw. Si Doris ati Pres. Doris. Kanis Doris ati Pres problema ni niya kay yung anak lagi tao nagtaban bag babae ba. Niya wa man ang hit sa ginikanan ng mga basta taban di siguro Ano naman. lang yun ang pagtabang? Kung ilang kuyawan natin Pres ikiha sila kanang tuan. Ha? Kanang ikiha sila kidnapping ba sa Ano naman? wa man kay bawo yung mama ato babae ug asa padung yung anak niya. Base lang ba og ikiha sila og kidnapping. Kinsa may ikiha ang... Sila Doris ang katong mama sa lalaki. Nga naman. Kay gidaalagay ang anak. Ano sa may labot niya? So, ang So may labot sa kinikanan mo to kay Bao. Ang kwa na to, ang kataban. lagi ang iyang anak. Ang kaban mo eh. Oh, mo ni ako problema.
nga gyatubang karon dili baka may madaot og apil ani simba kung ukiha ang ginikanan sa babae. Mag nasa Kay ila. magduda. Mag No. nasa ilang bahay. Ang babae nga. Naa. Nasa ila? Oh. Kuan, kuyaw po. Kay kuan sila nga naaman sa ila, no? Nga sila musulti ba no? Kuyaw. Pero kung gida niya layo, way kalibutan ang ginikanan sa laki, dili tingali kaayo kaan. Mao Kanang na diha lisod. halaong niya. Nya bam unsay umayaw-yaw diha? Wata ka ako sa may abrihan. Sa may abrihan ni mo. Okay. Niya. Ang may buhato na nalano karon dayon no. Ang kaning kasi nga sa laki, kasi nga lang nagsindiran. Si kuan si Inday Doris. Di babae wa sinder bam. Dara. Ma'am Doris, kung nakadungog ka man karon, ini ko man imo pamahaw lakaw na mo ginikanan sa babae og pahibaw sila. Nga ang ilang anak may kuyog sa imong anak. Aron dili mo mga kuyawan og ikiha ka mo kidnapping. Inyo yung pahibawon. Kinahitaw mo bitalid dito sa among agulyat, ni ana ang inahan sa lalaki. Lakaw pauli sa inyo. Imong gidaot akong anak, imong gikuyugan akong anak nga eskwela pa man pauli sa inyo kay wato kay imong ginikanan karon. Ay ana ka konsensya ang ginikanan sa lalaki. Karon Ma'am Doris, ini kadungog nimo ani, pangadto dayon kamo, pagkikita dayon kamo sa ginikanan ni babae. Kasi nga ng babayhanan, no? Yung paibaw sila, nga naa sa inyo ni kuyog sa imong anak, ang ilang anak. Apan sa dili pa, nakita ipaambit kaniyalan. Sige. Sirak 18 verse 22. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan. Magpaila ka na nga di panalanginan ka sa Ginoo. Noy pong. Apa ningon ani pakakaplag ulit taban man god. Lagi. Dili man kaplag na natural. Okay. Unya atong pun Andre, atong ilakbit human diri sa atong gibasa ari puta sa Isaías. Isa ko ba? Asa ako sa pangitaon ha. Ato sang lakbitan diri sa lain nga basahon. Asa man to akong kadiyot sa kayo. Isaiah 1. Is this one? Okay. Isaiah 1 verse kinitiguang ng tambayot no, di ka kaklaro. Muna usahin no, dito lang akong hika. Di na ako tanahon. Charles. Isaiah 1 verse 18. Matod pa diri Goliath, nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Ang tanawag Goliath, kinahanglan magkikita ko sa ginikanan kay maghusay ra bang Ginoo. Ngari kamo og maghusay kita bisan unsa ka pula ang inyong sala, maputi kini kaayo bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. So ang magpasabot ni Goliath, kapaibaw yun nila ang ginikanan sa babae. Pananglitan ko dito ikinatungnan sa ikay ginikanan sa babae. Nya dili mo pakita ang ginikanan sa laki, sa imong bation mo kaya kag kidnapping. Maring murag dili kayo kaka relate ani Goliath kay imong anak nga babae may mang pagkaagi ang kami nyoon, di ba? Pero biyag sa taon murag basta okay ra man sad si Princess taon sa iyang kabutang karon. Kung amahan kita Goliath, mas conservative ba ang imong pag-amuma, ang imong kabalaka inon tapunga. Kung amahan ka Goliath unya wa pahauli ang gibiun ang imong anak ka babae kaysa lalaki, mas mabalaka ba ikaw kung babae? Babae lisod oy, di mauling babae, mabalakag yung kay lisod kay di babae imong anak. Bali murag di ka katong siguro ma'am. Ug una asa na imong anak babae. Ilabi na sa imong kahimtang. Sabi na, kana bitaw bata nga gi-treat gyud nimo nga bata pa kinahanglan mo uli gyud sa balay, dili mo batog og laing bay. Nya kada bang inigtinahanglan mga alas 9 na basta okay lang sila Alvin uli mo gyud sila Alvin ako mga anak pero buyag sa taon sila Pluto. Wow, di man gyud sila pero buyag sa Pluto bang bisag lalaki to. Wa gyud to kasuway og tuog og laing bay. Wa gyud to kasuway. Basta nakasuway pa sa Albert. Kay si Albert ko kuyog man siyang mga amiga kay kibaw makatong Albert kakuan mo sa to may pagka-call center mo mata pero kada Princess Albert og si Alvin wa gyud kasuway og tuog laing bay basta gabi sa ato pa lagi mas mabalaka ang ginikanan kung babae ang dili mauli.
Muna nga karon, Ma'am Dores, ato ada yun ang ginikanan sa babae ug paybawa sila ang imong anak gikuyugan sa ilang anak na as inyo aron dili sa mabalaka, no? Kay para dili para malikay ka mo sa gingon nga basi magkiha ka mo kidnapping. Ato karon dayon wa mo'y pamiliti panghuam sa amo ug dool na pagbaklay lang. At least may bawo sila. Kay mat panigulyat, mas mabalaka siya kun yang anak nga babae dili mauli kay sa anak nga lalaki nga dili mauli. Amot ka gulat kung anak bayot mo di mauli. No, awat sa ba. Salamat ka muna ka dito naman. Doon ako ang pasultihan. RMN